What is up mga kwe? For today's video, akong sulayan og cleaning ng 5 years old nga aircon diri sa balay. Murag na boy skill set nga ma-unlock guys. Pwede na itong ma-add-on sa ato ang mga experiences diri. So first time na to ning mag-open og kuan aircon. So since naman tay mga experience og hayog ka payer ambot og maura ba na siya. So basig lahi na basig makita ko diri og drum or toner ba or unsa pa diha cleaning blade. Di na mao. So first time na tong mag-open og drum, mag-open og aircon niya lantaw mo guys kung unsa na ko mao ba niyang paggamit or kinahanglan na ba ta maghinay-hinay og tigo basig di na ni mabalik no. Right, so akong gibuhat guys, akong gipang dismantle sa yung gipisa-pisa siya, then akong gilimpyuhan diri, akong giwashingan o human akong gibulad para ang basig mo ground siya pag atong pagbalik no. And then magbalik mo na ni na forma ra gud siya guys, forma ra po yung aircon. So ato na pong sulayan kung mao na pong andar ba na siya unya matog limpyo atong i-testing sa kung okay ba siya, mo andar ba siya. So ni andar man siya, so okay na ato na ibalik sa lugar. So that's all, bye. Hui.